Hello mga kabady, kaunta kabady. Mahaw tayo, mahaw kay street duty mong karon, mamahaw tag sayo. Ato na po tas laing area. Mga kabady, pakbit yung usudan mga kabady, gulay. Okay. Pakbit yung gulay, mo na sudan ho mga kabady. Na kalabasa, na singa ng batong. Okay, sa di pa ta mo kaon mga kabady, mag-pray sa ta. Salamat kay Lord sa grasya karong adlaw Lord natin ta makaayan ni makapalagsik sa kung panglawas king ning tanan gipangayo ko nimo. Amen. Okay, mahaw ka di, mahaw. Okay, mahaw, mahaw. Okay, lami kayo sudan gulay. Ini mo laming sudan, gulay. Init pa akong kanon, no? Diri ra ko galungag sa kong area kay gabawon ra kong bugas. Largo na puso sa kaposting. Kay wala akong kabady. Nay inlib. Kining sobra nung kabady, hatag nung sa akong alaga nga doge dahil kabady. Iya na po ni, naigamay ng sobra. Salamat sa pagtanaw. Bye-bye you.